Sigado kayo, manihapon tagbalot. No! Ah! Tigo ka power kay. Abot to tibok barangay. Alin na! Di mamangka. Dito po ko kalata mo ko dito kuna pa may saging, hutang mo saging, wala ko katap-tap diri. Ah, sige ra. Like, imo nang ipaharap atong kamel? Kamin? Oh, Harap na ko. pambaka. Uy, baka na ko. Oh, gipaka imo nang gibo. Dati baka. Nadilata ra man to na ala to. Eh, manihapon sa ta. Unsa pa ni siya? Magmukbang tagbalot. Wow, balot! Balot, balot, balot! Kainit pa ani oy. Yes, init kayong balot ni. Ngayon, parisa na to og tiso. Ay, coconut vinegar extra hot. Mayong pagsama-sama sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan, labi na sa mga taga Davao, taga Yes. sa mga OFW, sa mga Bisaya, sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan. Ah. Mayong adlaw ko tanan. Sa mga taga Bohol, sa mga taga Manila. Yan. Nagina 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 kaon ta, kaon ta. So ipapakita na mo ninyo. Yan. Niya sa duga ay, duga sa balot ba? So akong ma-advise lang sa mga mahilig mo kaon og balot, Ilang pwede kalabi? ka mo mukang balot but ayaw ang sobra. Kay ang tanang sobra Makadaot! makadaot. Wala sa makita akong asawa labi kay labay makadaot na. Ano ko sa kami? Oo, ang api-api mo ko di mo nga na nakakuan tao. Ha? Ay lang po na isulti tinuod. Dire tinuod. So mga mare mga pare, pwede kayo tamukaw balot but dili sobra kay makadaot jud ang sobra. Especially kung gikan ka sa kapoy sa trabaho. Tapos mukaon kag balot, bawal Pero kang sa batulog tinore, dayon. nindot kani ang balot. Sa tinore sa una, na ako'y amigo nga nabuta. Ano Kay man? tungod ikaon sa balot, pag-abri niya sa balot, gituhi kang mata. Kay binuara bitaw, tinuntor bitaw. So mga mare mga pare, simulan na nako pagkaon aning balot. Ulo. Ulo sa Balot. balot. Atos gamay atos. Ari. Lapo na mga sa kapango, murag dahon kapil. So karon kani. Oh. Naa diri ang ulo, napa iyang mata, gamay iyang buhok, gamay pa iyang buhok kay itim ni nga balot. So butangan og suka. Tapos butangan og gamay asin. So, ingon ani ang pagkaon ng balot nga may ulo nga ulo-ulo ni buhok gamay og kuan kanang sabaw, unahon sabaw. Sukon, sukon mo para makusgan ka, para mabungagan ka kaayon sa mga. Iron, but ayaw lang sobra. Sa makuha ani, nung sa dagurabi kong kolesterol basta di lang palabi ani. Ay lang palabi. Sumala pa sa akong gisulti nga makadaot yun ang sobra. Dili ba ang ulo-ulo? Ang ulo. Makadaot ang sobras kaputot kay di ka abot. Oh. Ah, Makadaot kay binuara binuara. So naa diri ang ulo. Kato nako, ah, pakita ko ninyo. Ami agi sa suka jud noon. Wa asa ba 60 na sa may tingmailan ani? Naa diri. Kana nay bagis. Tanaw na ko piso bi. Pati kaon na ko pati ulo, gamay ang balhibo. Diri. Ah. So diri. Lami ay kalami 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 sa balot ay kalami sa balot. Huh! Panita na to, kani daghang sabaw, daghan ni siya og vitamins. Atong gamay na ang muagas. Katong mabalong kag tite. Katong mga kuan, sama ani niya. Unsa? Ubo na lang gahi. Kuno ni gahi. Kulawan ko naman nag-live ka diri. Itong ka na lang sa tinuod oy. So kinahanglan kay ning balot niya, not put every day. Only sometimes. So yun yun, kay may mutam Ah! Nami kay balot mga mari mga pare. So daghan kay sabaw. Ayan. Kada up, kada abre nako, naa gyud ulo. Ulo sa balot. Piso pa ni siya. So naa diri tanan ang mga bitamina. Dami kayo ni siya. Oh, ipakita gyud nako ninyo. Eh, ipaduol ninyo, i-zoom lang og kani una. Butangag suka, tapos butangag gamayng asin. Ayan. Sa mga So- mahilig og balot. So mga mari mga pare, napasalamat